Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya misugilon si Jesus kanilaglaing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi, samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo, ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom, og misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo nini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami o pangibton namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kaysa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil o kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo o ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay inon ko ra unya ang mga tig-ani. Ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini o gilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo o gipusa didto sa akong kamalig." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Nagpuyo kami aning kalibutan nga naa ang mayo ug dautan o Ginoo. Ang kaayo ginasamok sa mga walay kapuslanan ug ang dautan ginahagit sa pagbag-o kamatuoran. Kasagaran dili kami kabantay sa mga pangsamok-samok ug pagpangdaot. Kalit sila mo tumaw nga walay damha. Makuratan na lamang kami nga adunay mga panghitabo ug pagbati nga dili jud angay ug mayo. Umula kami Ginoong Dios nga magmabinantayon kami aron dili kami mahaylo ug mailad sa kawalay kapuslanan. Dad-a kami sa pagkamatuohon kanimo aron masalig namo ang tanan nga sa igong panahon maghari na jud gihapon ang kaayo kaysa dautan, ang kamatuoran kaysa bakak, ang kalampusan kaysa kapakyasan, ang kalipay kaysa kagul-anan. Amen.